Mga igala, mayong adlaw, salamat sa Dios pinagi sa grasya sa Ginoo na sab mi ining 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry. Salamat sa Dios nga mga kahigayunan nga gihatag namo, nga gihatag sa Ginoo namo nga maka-share mi sa mga kamatuoran diri sa pulong sa Dios. Kaya importante man higala nga masayo ta ni nga kamatuoran because niyon ang Bible, you shall know the truth and the truth shall set you free. Right? Imutang gawas nun, imutang libre, imutang kanang aduna tay kalinaw sa tong kasing-kasing nga makaingon ta nga human na ni kinabuhi mag-iguban ta sa Dios. So higala, akong kauban ng pagkaroon o si Brother John Harata. Salamat mi sa Ginoo sa dako niya nga grasya na atong hisgutan karon Brother John kaning sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, no? Nga common siya nga bersikulo but kinahanglan nato higala nga ato siyang tukion pag-ayo tungod kay daghan kayong moingon nga mga tao karon we are for Christ, brad, no? We are in Christ. Christ will be our Savior, Christ will be our God, no? Dagang kayo mo ang anak. Ba't ang pangutana, brad? O mamatay sila, siguro ba sila langit? No? So, dagang mga tao karon mga igala, naningkamon sila nga mangita sila dalan padung sa langit. Gamiton nila ang ngalan ni Kristo. Pero nila masabti, nga diha din ni Kristo naa atong tinud-anay nga dalan padung sa langit. Nga di ta kinahanglan maningkamot. Ingon ang Biblia, iguro gyud ta mo tuo. Nga siya mo'y makaluwas nato. No. Di ba ba, no? Kay ako ba may we are for Christ. Nga kanang we uplift Christ. Dagang kay sila, no? But ang question is, malangit ba ka? The question is, makasiguro ba ka? The question is, naa ba gyud tinud-anay si Kristo diha nimo? No? Muna nga among atong hisgutan mga igala kaning pagka naa diha ni Kristo, Brother John. Amen. Ikaduhang Korinto, kapitulo 5, versikulo 17. Ingon ang Bible, busa si bisan kinsa na tao anaa ni Kristo siya usa ka bag-o nga minugna. Kaya ang mga butang nangawala na tanawa, ang kanang mga butang nangabag-o na. Amen. Una sa tanan, ang Ginoo may nagiyas kung ginabuhi. Nag-iyas ka ng butang gikan sa kinagamyan ng butang ngadto sa kinadakpan ng butang. That's right. Ug walay ni bisan kinsa nga makabag-o sa tong kinabuhi, dili kita. Kay bisan usawo na to paningkamot ang tao gikan pa sa sinugdanan, makasala na gina siya. Kung kining tao mubuhat din siya sala. That's right. Pinakanindot nga butang may tabo sa mong kinabuhi igala ang kabaton kay Kristo diha sa mong kinabuhi. Kay ingon siya, kung si bisan kinsa nga tao ang anaa ni Kristo siya usa ka bagong minugna. Minugna. Anda mga butang nangawala na. Tanawa, kanang mga butang nangabago na. Always remember, with God, nothing shall be impossible. Right. Kay siya mo'y nasayon sa tumunahuna, siya may nasayon sa tumugma. So, siya mo'y mo deklarar nga mausap ka. So, walay kausapan diha ni bisan kinsa nga lain, kundi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Kung imo siyang dawaton sa inyong ginabuhi, no? Makabaton kag kausapan. Number 1, ganahan ka maminaw o pulong sa Ginoo. That's right. Sa dihang wala pa ka maluwas, wala pa nimo na nakuha si Kristo dahil sa mong kinabuhi. Ang mga butang na espirituhanon, ang mga butang na iya sa Ginoo, basa ka na ng Bible, din juga ganahan mo basa. Hindi ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, sunod lang ganin yung kinabuhi sa kalibutan. Kumbaga, asay daghan ka, ako ka. So sa dihang nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, no? Kaya mo man ang Bible nga ang kaluwasan nasa pulong, kana ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So, the moment mga higala nga makadawat niya ni Kristo, ang imong kinabuhi, dako kay kagausapan. Again, wala imposible diya sa kamot, diya sa atubangan sa Ginoo. Tungod kay kining tanang butang diri sa kalibutan iyahani. Walay atoa.
So ang gusto ra gid niya ay humble ang atong kaugalingon diha sa atubangan, musabit diha ta sa Ginoo. Kay nasayod ta nga ang tao ay mahimo. No. Kung gusto siya kausaban sa kinabuhi, gusto siya kasiguruduhan sa kinabuhi, human ang kinabuhi naara gid ni Kristo. Kay kining butang nga naa nato karon wa tay mahimo wala siya. That's Kasi right. sa ano to paningkamot pastor nga gusto gid nato mapagutang ang kinabuhi. Human ini kinabuhi kung way plano ang Ginoo sa imong kinabuhi nga maluwas ka, magpabiling gid diha. That's right. Di mo dawaton si Kristo sa imong kinabuhi, no? Di jud ka mabag-o. Mao gyud. Magpabiling gid diha. Ingon ang pulong sa Ginoo sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 22. Kay mingon nga diha ni Adam ang tanan namatay. Si bisan sa samang paagi diha ni Kristo ang tanan mabuhi. Mabuhi. Sa sinugdanan pa lang ang tao tungod ni Adan makasasala na. Kunya ang gibuhat sa Ginoo parang mabalik ta ngadto niya si Kristo mismo. Ingon siya si bisan sa samang paagi diha ni Kristo ang tanan mabuhi. Mabuhi. Wow. Meaning to say, ang atong espirituhanon mabuhi ta ngadto sa Ginoo. The moment nga modawat kay ni Jesus Christ imong maluluwas. That's Pastor, right. kay wa may lain gid nagipadala diri sa kalibutan siya ra maging pastor. Okay. Ang mubag-o ug muluwas imong kinabuhi kay sinugdanan ang tawon ang di mahimo. Okay. So ang iyang gibuhat pastor aron mabalik ta ngadto niya para ang kaluwasan siguro gid ug dili gid makwestiyon siya mismo nga nibayad sa iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo aron sa pagtangtang sa tanang mga kasalanan nato dili sa kalibutan. Dili gi si Pablo, dili siya kinsa, dili ni Maria, dili si Maria ang pagkamatay, si Kristo gid mismo. Kay gusto siya nga 100% ang kaluwasan tinuod ug wa nila impadiha lamang sa iya kung sa pangalan ni Kristo ang tao maluwas. Para gid na babalik siya ngadto sa Ginoo. That's right. Salamat. Oh, sakto gyud ba nga kanang dili partial ang gibayaran sa Ginoo, no? Dili kay 50% lang, kundi ang tanan gyud, no? Mo bitaw ningon si Juan, ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Yes. So dili partial. Mo bitaw na nga hingala may bungtang ang anong naa pa may mga tao nga magpasan pa sa ilang sala, magpasan pag-close para bayaran ilang sala, mangumpisal pa para bayaran ang ilang mga sala. Igalagi gibayaran na ni Kristo atong sala. Dugay ng panahon dito sa cross sa Kalbaryo. So ito sa pastor nga Mao gyud. sundon nimo ang himo sa Ginoo. Mao Hindi gyud Ginoo ang tao. Mao gyud. Mura bugal-bugal na atubangan sa Mura Ginoo. pag kana bitong bata brad nga imong istoryahon ba niya balik-balikon imong istorya. So sama ra po na higala nga ang gibuhat sa Ginoo ato ra pong pabalik-balik ug pakita ang Ginoo nga katong iyang kamatayon dito sa krus nga kung kita'y mubuhat mabayaran ang atong mga sala. Higala ang gibuhat ni Kristo kabayaran to sa tanang sala. Kita kung magsakripisyo ta ang atong gibayaran ato lang sala. Nya dili ra ba gyud na mo'y kabayaran sa atong sala? Kaya ang kabayaran sa sala kinabuhi og dugo sa atong Ginoong Hesus. Nga siya mismo na naog sa kalibutan, gibayaran niya ang atong mga sala o pinagi atong kabayaran sa iya sa atong mga sala, siya mo'y nahimo natong manluluwas. Muna nga, Brother John, nga si Kristo ra ang makaluwas sa atong kalag. Ginoo. Di ba ba no nga, ako, naluwas ko ba, nakadawat ko ni Kristo September 11, 1994. No? O sukad atong mga panahon na dako kayong kausaban sa akong kinabuhi, no? Dako kayong balitok sa akong kinabuhi kaniadto. Wala gyud posible Ginoo, no? Muna niyo ng Bible nga kung ikaw na ni Kristo mabag-og yung ka. Kay sa kung saan nato paningkamos tong kaugalingon dili mobalik yun ni mo bitaw nga ningon ang Bible brad nga kung naa ka ni Kristo patay na ka sa sala apan buhi ka ngadto sa Ginoo. Tanawa ha, Roma kapitulo 6 bersikulo 11.
Klaro kayo, Roma 6:11. Sa sama nga paagi, isipan ninyo usab ang inyong mga kaugalingon nga patay na gayod ngadto sa sala, apan buhi ngadto sa Dios, pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. Buhi ta atubangan sa Dios, no? Patay na ta sa sala, makabatok na ta sa sala, no? Di na ta ulipon sa sala, matol pa sa Book of Romans chapter 6, di na ta ulipon sa sala, no? Being made free from sin. Ingon ang Biblia sa bersikulo 17, apan ang Dios pasalamatan nga kamo kaniadto mga sulugoon sa sala, apan kamo nagatuman gikan sa kasing-kasing nianang sumbanan sa pagtulunan nga gitugyan na diha kaninyo, no? Munang ingon siya, nan ingon nga nahimo nang gawas nun gikan sa sala, kamo nahimo na nga mga sulugoon sa pagkamataro. So dakong kausaban sa kinabuhi gala kung naa ka ni Kristo. Munang mangutana ka, pastor, unsaon man ako nga mausab akong kinabuhi? Simple ra, duol ni Kristo. Tuuhi siya, dawata siya nga imo siyang manluluwas. Ug ingon ta kay gala, si Brother Joe na usab, si Pastor Mark na usab, ikaw pod mausab. Simple ra gid kayo, dawata si Kristo. Kini na usab si Pastor Mark sa Sidon, kauban naman Brother Joe. Harata, salamat mi sa Ginoo, salamat mi sa inyong nga pagpadayon ug sunod namo ug kami magaingon kaninyo ang Dios magapanalangin. Mayong adlaw natong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.